Ay, saba! Uy! Ayaw na pagpalag. Saan ni? Ilom na lang niya. Kaloy! Ano naman mo? Ano lagi hok? Siguro bilubos! Kuha nga mas. Mana ninyo? Amo na ni, ano dito? Patsakos. Bos, bilang bos na bos kayo! Hindi na ito viral! Papunta. Dami putahe na. Boss, dirito yun ako, boss. Kaya mo lang. Dami na kayo, boss. Pagpuyo ha, pagpuyo. Kaling love day, ako ning love! Cool! Dispatcher ninyo! Dali! Sige boss, sige boss. Ay, nalagsopon! Ayaw mo ta ha! Ruti! Ayaw mo ta ha! Ayaw mo ta ha! Kita ka ng barko na nila. Be, pakis, be. Labay na to sagat! Marway bitin siya! Kailan nyo ilaway sa dagat kasi nakaibaw mo lang ko ibig sa gunas. Love! Love! Uno! Dos! Tres! Ano kita ni boss? Mao lagi? Boss, saan ka man din, boss? Kapili na gining mga natapos ato ang himor ba? Nakita ni. Ato ning pahimos mo lang kang gabi una, boss. Sige man. Nag-alis sa ikaw to. Kana? Boson. Kana. Patay na ni Ron, natuwa na ni Ron. Boss, saan na boss? Ha? Kami pala na. Ipitan ako sa akong misis. Sige boss, sige boss. Sige, boss. Kami dua. Kamu dua dia. Ada semua kami sa dua dia. Sige ron, pili mi ha, ikot di ha. Dali ani niya. Para mis ko mas bantay. Ako yung una lagi. Ako lagi muna lagi. Ako kinakuhupo. Di na mo gaya mo ang. Gaya mo kubo na. Di na mahimo. Di na mahimo. Di na lagi. Pagpala ka. Ay nalingaw na sila dito. Kani gisirap, bigaong dako na bigaong. Mahimo na. Di lagi. Ako lang muna. Ako una. Ako'y Kaya apa ya? Ako yung una. basta matupik. Lights. Oh, awan. Elan diha. Ang mga kriminal dugo na nasa girip nito. Ha? Baba. Loy kay babae, sige gilak. Tara. Yan lang gusto ng babae. Ano mo liho? Liho ko, bukad mo ko! Sige, padayon. Suwayin ninyo! Ha? Okay ka, Day? Okay na kayo sa kuya. Salamat kayo kuya. Ano sa tinganin mo kuya? Ako si Cards. Ako na si Kaloy. Baka ni mo, Day. Ash me kuya. Buko kayo lang pakinin mo. Kalma lang, ayaw pagkuhan. Nagpusag ko na kami. Wala yung kayo pakinin mo. Mo ka. Di, kisa may mong kuyog. Ako kuya kuya, gilapay na sa dagat. Mayra? Asa man dagat tapik? Dito sa Asnar Beach. Sige, atong pangitaon. Sige. Tana, Kaloy. Tuog mo yung mga
kagwang. Diri mo muna nga tuog sa gawas, hoy! Sa manahuman na mo? Hoy! Bangon! Itse! Boss, sakit ako buko-buko, boss, oy! Bangon! Anong nga rin mo ka na tuog ting taon? Uy! Kinsa may kamunal? Pantay, boss. Boss, Isudin na mga kagwang diri, hoy! Asa ang babae? boss. Asa! Yung pinusuot diri, boss. Bangon! Bangon niya! Asa ang babae? Asa ang babae? Ano ka to? Di takasan mo sa babae ra! Usa ka babae! Siuman na! Asa ang babae? Wala, boss. Hindi na yung lisuot diri, boss. Isudin Kaya ta. Kisa man kasudin nyo? Isa ka lalaki, boss! Kita, boss. Grabe, berting. Kalit may kuwan, boss. Dali, ato ka pasun! Hala! Bus, tara bus ay! Mau na tamaan na bus ay! Dali, dali! Tara bus! Tara bus! Hoy! Biya pati na ni God! Pinsan ito, Hana! Boss! Oh! Boss! Kahit siya, sabi. Kaya tagulay ni mangulit ah! Gimas, gimas! Sumpay na! Sumpay na! Ah! Okay ka? Okay na, Carl. Mangulit sa day. Tara!